Crush, nakahinumdum pa ka atong elementary pa ta. Baho kay kagila! Hi, Crush! Kinumdum ba ka katong nagduwa tagtago-tago? Kusugi ka manikbog itlog! Crush, nakahinumdum pa ka atong namisita ka sa kuha? Gigukod ka sundak sa kong papa! Hi, Crush! Kinumdum ka katong bata pa ta? Pataka lang ang bilangkad! Hi, Crush! Nakahinumdum ka atong pagpaso na to sa graduation? Nakahumok kag pantalon mo! Hi, Crush! Kinumdum ka katong nanoroy tagmul? Niduwa si mong kugmo! Hi, Crush! Nakahinumdum pa ka atong pagklase nato sa elementary? Gikusi sa maestra mong bugat! Hi, Crush! Kinumdum ka katong bata pa ta? Naagan kay ka! Di upawang ka sa mong mama!